Guys, masang adlaw ni tanan dami subay kinami paliton. Palit mi og kuan ay para sanda pa ugma. Nanda taggagmay dawat kuan. Kita ra mo dari guys sa mo paliton. Ricado sa ubay guys di ah. Okay. Sa tingas ba na may baho? Palit mig balde kay nami suda na. May isda yun ba? 20. May isda guys. Ito ang isda ito ah. Aman. Nga pa? Ay di ah. Guys di. Ala, dera ka mo. Palitin ka na. Di ah. Wala na yun. Sa 50 kilo. Kapili pa. Guys, piling ka mo rin. Yo, ako ba? Hindi silopin. Ay, silopin. Ha? Makan orang. Tapi berapa kilo? Enggak? Berapa mas? Guys, yun. Kasag mo yung favorite. Okay. Lapapin. Puwang. May pakapin? Yeah. May pakapin? Mga discount mo. Gamay yan? Ano di gramos? Soro na. 8 grams. Bali 200. 50 na maligya. 50? 50 lang hatag. 200. Sige. Kung Sakli. Ano guys? Sa paman? Kami dari kesala, daghan ka jukshin. Wow, ganahan sa kudan ni. 20. Ito na pin. So yun po 20. Natag 20. Para guys, ganahan ko dari. Litod di ah. Litod. Dapat ka balisa. uli-uli. 20. Ay, lagi pang labot lagi. Dala guys, dahil alam mo po rin sa bawon, butang ang pamunday. Sukod mo. Ala, lukot na, te. Pagpila ako, 30. Hala, ganahan na ba sa kudara pa? Nami, bitaw ng lukot na, ah. Ganahan ko dan na. Kamay mo. Baka na, pin. Dari na laman, isa dari, isa pa dari. Kuandra ka ng, kuandra ingan, ara. Tapos. Ini penting banget aku. Tini hanjo pa din taon. Sabot-sabot lang. Pindah tangan. Buutan ka sa tigi pakapinan mi. Thank you. Salamat. Okay. Salamat eh. Okay. Isi, takod pa na. Bali. Napagak na yung takod. Kana. Karay nga ni. 30. Karay. Guess kay. Karay dagko na laman. Kanidad ko. Tagpila? 15 buo. 15 ang buok. 15 ko ng 5. Sila. 75 ag 5. Yung bali matay na ni. Mana ni? Yung kanan naman. Yung 5. 5. Ay, na lang idara. Salamat. Ganahag mga chikiting. Salamat. Sila ko naman. Okay. Saan may patugnos? Anak na lang, ma'am. Ano ninyo, ma? Asan ito yung iba kaon pa kani? Kapila kilo? 280. 280. Manay hanjo. 260 na daw naman.
Binikira mong guna namin, sir. Napagpilain ba? Ang isa ka kilo. Ano na lang ba? Kaya? Buhaan na naman. Nay. Lagi hinanzuan. Lazo ko mga kuan, bihayan. Kumasahi ba? Kinuha ko dyan ang pagmahal dito. Kung mansilain Lagi. ko nang nabo. Naman dyan pa yung mangita. Guys, favorite mo is mga chikiting. Okay. Wala. Okay. Oh, mau ni isa nito. Bau. Aw. Saya na. Panis da. Dako apa? Dapat di-upload ko lukot na lukot. Wala ka palitan? Wala guys, lamiin na. Sinawon. Tingara pa niya. Amira pa na nauna no. Pagi. Okay. Kasi ini na. Mau utang niya board. Mga chikiting sa palitan pa. Nanas ka blis di. Ujan pa nagkini. Pila ang tampok-tampok? Yes, lang tampok. Cheese at tampok. Kari pa. Kuan. Siguro kay tampok-tampok. Mara guys. Guys, buka kuan sakit ng sama des tuhod. Sanay mo, day. Uy. Kita ta daring tapok nga lamiig naw. Mara guys, dajis. Uy mo. Oh, ha? Asa may mo ha? Ikaw pili. Kagwang mo nang kari kay dagko. Asa? Sige. Kari kay dagko mo ganahan ko. Sibuyas food day. Saman, kare. Kana. Unsa pa? Mura. Kamatis eh. Para. Para te. Mana karlan? Pila ka kilos karlan pa? Sige, sa makupo unsa na. Nagdinali. Gali guys. A few moments later. Padoon ko guys sa kuan PC brand. Guys, ubay. Nakoy pick upon nga order sang dealer. Kaya naman ihugman siya. So, diyan naman po bindaris ubay. Amo na lamang ditsuon. Diuram po. Baklay ako kikas terminal. Nahan ako baklay. Kaya akong makakita kong mga view na rin nangagaba. Bitaw. Sayang magpamasahe. Nada na sa ibabaw ag brand sa PC brand personal collection. Okay, tapos ibabaw ni guys ang PC ng brand dani. Okay. Ano pa sila dani? Ano kasi yan? Okay. Nako. Asa ka, ma'am? Ma'am? Wala ka mo. 180 only. 199. Sakin sa ang bawas kaya rin mo sa kasi. Guys, mga ako dani kaya na pang ipautang. Nangyari lang balik lang. Guys. Kuha ko ba kayang ipautang. White double. Hindi kayo natagbalik guys. Hindi kayo natagbalik. Kaya mazo ng okay. Na guys. Paano ka dari? Alam ko boss, alam mo. Pero pa yung So, tap nga kami. Guys.
Chick na pamagadahan chick datos bahay. Wala naman na. Ah. Ay, amo ko ang pagkahu ah. Pag minadlaw lang at Just na po gatang ipang oats karong mo ginan siya tag dessert. Sila. Ito budget pa. Ang lalim ako ni. Ano guys, ano yung kanalat-lalatan kuya no? Danagang mga pautang guys diya. Kisa tong ganahan mo utang diha. So adto lang man padung sa bahay, char. Maningkikay na tagbalik kay arong natay makita kay bawo na mo guys na koy gustong abuton ron, char. Daghay gasto unon so kinahanglan sa daghag sideline. A few moments later. Abot na mis bahay guys. Gagamang agkasag nga napalito na mo nanggi taang. Kilaw des Gabriel. Kilaw pa karabalyas. Ay karabalyas guys dia. Araman ning presko ha kaadto ganiha. Presko gyapon ni karon. Mangkilawon. Dayno. Adi man pwede nimo kinilaw. Ngano nagkuti na pagka. Pas nila ning bataan ni kuti na pud. Nah, di ra ba ka maog patudok. Hindi pa maupod. Ay guys, amo sang gilapuan. Ay jarang daga ba mo luto. Oh, dyan na. Ay guys. Natak-ang na karong di taon si mga baho. Big siga. Okay na kinilaw guys. May kamatis, sa kalipat man may kuha kamatis. No, bastilan, may dali lagi. Ada pa mga kinasen. 20 pesos, 30 di ay, 30 pesos na nay kinasen. Lami na ni abot ang kamunggay. Yes no, sunod adlaw. Buhi pa man ni, di man nahugasan og tubig nga tabang aron di matay. Okay. Tapi gagmay, sa toy nga das gagmay gag. Nigagman toy ba niya? Lahi pa nizang klasiha nga kinhasen kanina. Lagpad murang sa ni kani. Tubi. Kay hinlo na sa daan ah. Hanggang hinluan nagkatubra sinunon pa niya. Nagdo sinunon. Ito. Rasa ni kana mga kaon tada ni remote. Nahan sa kumaingan ni guys. Kaya maingan ni ba? Mga seafoods. Noon. Kinasen. Pamiluto ito. Parisa na magkuan. Kamuti di ah. Di na. Nga antanin jo. Kani ba nang kitagad-takiban na ning nimbaroy sabod-sabod. Uy. Di ada kinalang. Tapi binuguan. Birthday masang manghod guys, gihatdan ko dari. Dato spaghetti gibirahan ng Iliya. Uy, di ada spaghetti gibirahan ng Iliya. Grabe, dali pagkaan na. Ya. Shu, sino nagkaanaan sa naman gibili na mag spaghetti dari. Lamiin ra ba jud? Tangan begat. Miin bi. Ano yung kanan ha? Ina ka? Sure. Spaghetti kay nang kubuhok. Na, ano mag spaghetti isang buhok? Kantanin jo guys. Kaya kinilaw, dalamiin. Gabagas. Wala may kamatis. Kalipat mis kamatis. Di arabas dito yung kamatis na ito sa palitan. Wow! Alin na eat na bibilang ga. Hama sila kuya. Ito des ubus. Sige nang pag-uwan-uwan dari. Sa liit din. Nasabi dagat ang tuhod. Mag-eat na tala. Hali. Saka ni mama. Nag-eat na ikaw spaghetti no. Manya. Manandan. Hinduan pa rin ang mga gagmay nga. Kuan guys, kanang saingandan na pa. Gagmay nga, sana. Papayan. Kanang, Payan. kada bitang maguwang sa ujap. Payan lagi. Sapayan. Sapayan. Hinduan rin naman guys. Payan. Payan. So guys, mora na yung video karong adlaw guys. Kunda. Payan. Ang pasalamatan dani ang naghatag. Salamat ka Azuti sa imong pa-birthday na he. Ang manilutoon. Lutoon ni na mo
Masan lapuan sa ugma na mga alutuon. Ugma pa man nag 21. Sa paning adlaw na ma-upload bisig 22 pa na ma-upload. Isumpay laman ni na sang birthday ugma. Madyo na laman taw Ginoo arang gadin ha lipad kay sikad-sikad karon pa mi naka wag nay lingko ag pang birthday kay wa jay plano nga magkuan ko pang birthday ron kay nalagi mga gasto unon. Dan na may ning hatag. Salamat ka adyo te. Kay baw nakakinsa ka grabe jud ang gadin kabuutan ka adyo. Mapod ni guys ang may sponsor sa birthday ni Kim Kim. Mapod ni hatag og litso ni Kim Kim og cake. Katong mga sidaan. Mo ni sponsor si ate. Grabe ka dyan kabuutan na stick sa. Salamat ka adyo te. Ang gadyo kadaghang salamat. Mga 22 pa na ma-upload guys. Apil na to nahang ugma pohon. Luis Ginoo 21. February 21. Karon kay birthday masang manghud 20. Daga ko 21. Salamat ka Azote si mga hatag nga pa-birthday na huwag ko nagdahom mana yung kuan pa-birthday kanim. Salamat ka Azote ha kinunay mantig mo bawas ni muti si mga kaadyo na mo nakibaw na ka kaya lipay si kaadyo mga bata kamot namin mga ginikanan ng lipay kay agkalipay sa mga anak dubli magkalipay na mo. Laman na to te, daghan ka dun salamat sa imong gi-share nga blessings kay grabe ka dyan lipada na mo. Parang dyan lipada na kay wa ko nagdahom nga makahanda ko ugma. Wa gaso ko magdahom te nga maka kuan kog panghanda ugma. Dati daghan ka dun salamat ka duti. Kay bawo nagagkinsa ka. Basta arang ka dyan ka, salamat ang daghan na dyan salamat. Salamat ka adyo. Nanilipay ka dyan kong adyo para ugma. Sige. Karon arang nagadan halipada. Yan ako'y panghanda ugma. Tawag sa guban guys sa manggod panggi tigum. Kaya bawa na sa ati dana. Kaya ano siyang giingnan. Palit ra kog mga pila ka kuan. Basta na namatay pahinangin sa tangadlaw na tawhan. Pasalamat tas Ginoong isa na po tangi tagaaglayng tuig. Dati basta man na to te. Daghan-daghan ka dong salamat. Ginoo na yung mantigong ba sa imong kaadyo dari na muti. Kita si Jagan sa gajig kakadyo ka buutan. Katong mga gipang share nga mga bugas, mga kuandaris, kang ati gizud tutanan, anas Texas, grabe gizud kabuutan, unlimited jud ka adyo gizang kuan di jud ingon nga parehas uban nga umutabang magkuan og kanang ibas di jud grabe gizud kabuutas ati. Salamat ka adyo te, grabe gizud kang kabuutan ka adyo sa arang gizud ka adyo ka maluluyon og kasing-kasing. Samot nas mga bata arang gizud ka maluluyon. Salamat ka adyo te, ginunay mantigo nimo. Ginunay mantigo sa tanan nimong gi hatag namang kaadyo basta kami nga imong gikuanan nagampupod nga unta daghan pag blessing nga moabot sa imong tibok pamilya sa imong anak ninyong tibok pamilya daghan ka dong salamat. God bless ninyo kanunay. We love you.